May gabi sa tanan, nanapod kita sa light them with my word. Ang sinimla nga pagpaambit sa kinabuhi sa laiko. Ang atong ebanghelyo tinudlo sa ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 2 versikulo 41 hangtod sa 52. Mao kani ang istorya sa gitawag nila og canonical story of Jesus' boyhood. And this is found in Luke's Gospel. No? Kani nga istorya nag-emphasize nga si Jesus maayo pod ang iyang pagtubo sa iyang gikan sa iyang paggamay nga bata hangtod nga nag-edad siya 12 anyos nga pwede na siya makasulod sa templo. Muna dinhi sa ato ang ebanghelyo makita nato nga siya nag-istorya sa mga malamon kayong mga teachers of the law. So, paminaw nato ang ebanghelyo. Sa versikulo 41, matag tuig moadto ang mga ginikanan ni Jesus sa Jerusalem aron sa pagsaulog sa pista sa paglabay sa anghel, no? Unsa maning paglabay sa anghel mao man ni ang gitawag nato Passover nga kanana ang pista. Ang background ini mao man ni katong si Moises iyang hangyo sa paraon sa Ehipto nga mahatagang kagawasan ang mga kanana ang Hudiyo o Jews nga gihimong ulipon dito sa Ehipto. O mao kanini ang katapusan nga kanang hangyo niya kay wa gimuto sugot unta ang paraon mo tunto ang gibaran niya nga ang primerong anak sa mga katawhan sa Ehipto mamatay or an angel of death mo nang na ang kanana ang gipahimangnuan niya ang mga katawhan sa Hudiyo ni Moises na mag-ihaw kamong nating karniro o inyuhang kanana ang ipinta pinturahan nila ang kanana ang jam door jam o kanang frame sa ilahang mga ganghaan sa dugo gikan dito sa nating karniro tuod man na lingkawas sila sa angel of death katong primerong mga anak, but ang anak sa paraon wala gyud motong nakapaghat niya nga buhian o hatagan o kagawasan ang mga kanang katawhan sa Ehipto or katawhan nga mga Hudiyo nga gihimong kanang ulipon sa paraon. So brothers and sisters, mao kanini ang kada tuig gayon ilag yung sa ulogon kani ang kanana ang pista, no? Pista sa unleavened bread, no? Unleavened bread and Passover or labay sa anghel nga kanana ang angel of death. So brothers and sisters, tulo man ning kapista nga ilahang gasaulugon, no? Pista sa Pentecost nila o sa tabernacle. Ngani na sayran nato ni, no? Nasayran nato ni nga kanana ang si Jose, si Maria o si Jesus gamay pa kada tuig gayud kani dad-on niya dito sa Jerusalem. Nibawan ba nimo nga unsa kalayo ang Jerusalem, no? Mga 80 gyud ka kilometro gikan sa Nazareth paingon sa kanana ang Jerusalem. Ngani tulok adlaw ni nila latason, no? Lakton nila. O dili lang kay maglakaw silang koglingon kay delikado man ang dalan. Muna nang musabay sila sa mga tao, musabay sila sa kanang mga traders o karaban nga nagtransport sa mga goods nga ilang ipamaligya, no? Daghan sila, bibos la kayo. So ngani ang ilang practice ini lain ang mga babae, lain ang mga kanang lalaki. Muna na si Jesus na dito kasi siyang mama pa yon. But kaning tuiga nga pag-adto nila sukat pa siya gamay pa siya, anto ni dako na siya. 12 anyos pwede na siya magkasulod sa templo, no? So muna na ang significant yun nga pag-adto ni
Jesus, no? So brothers and sisters, sa versikulo 42, sa dihang 12 na katuig si Jesus, nanambong sila sumala sa ilang nabatasan, no? Nadediri sa Ebanghelyo. And then, pagkahuman sa pista, na mauli sila pan si Jesus, nagpabilin sa Jerusalem. Wala kani mamatikdi sa iyang mga ginikanan. Nagtuo sila nga nakakuyog si Jesus sa ilang mga kauban nga na mauli usab. Human sa usa ka adlaw nga paglakaw, ilang gipangita si Jesus dito sa ilang mga paryente ug mga higala ug ilang nahibaluan nga wala diay makauban kanila. Busa na malik sila sa Jerusalem aron sila pagpangita kaniya o pagpangita ni Jesus. Kuan ba mo brothers and sisters, kananang sinatinab na mo o kananang na dili makauban kaninyo inyong isuon o inyong kananang kabahin sa pamilya or even inyong classmates nga nag-usam mo og lakaw o nag-field trip ba kamo o nanglakaw ba kamo sa inyong pamilya, apan nay usa o duha ka buk wala makauban kaninyo uli. Unsa inyong bation, no? Ug ikaw ang inahan, ikaw ang amahan, unsay bation nimo nga kabalakag yun, no? Siguro labihan nimo kasuko, nalabihan yun nimo nga kapungot yun, no? Kay nahasol na yun, nabalaka. Si Mama Maria o si Saint Joseph, no? Kanana ang nimbaton po sila kabalaka, no? O nagawan yun sila, kanana ang namalik sila. Lalim ka, tulog adlaw nila tason, siguro sa tunga pa sila sa ilang paglatas, pagbalik, no? Gikan sa Jerusalem pa yun sa Nazaret, na kita na nila nga wala si Jesus makauban. Kaya usually usa maguni kahigayon nila nga bibugid sila kayo. Uban ang mga babae, uban ang mga lalaki, uban po mga bata. Limang ka si Jesus gikan pa sa gamay hantod ni dako na siya, no? Kanang uban yun siya kanunay sa iyang ginikanan. Nya kaniniyang higayon na 12 anyos na siya. Uy, nawala naman noon, no? Kaya siguro nabatasan na nilang uban sila sa iyang mga igsuon, higala, mga classmate pa karon o uban pa. Pagbalik, no? Pag-adto dito, pagbalik, so kumpiyansa sila si Joseph o si Maria. But wala man makauban. So muna nang balik sila sa Jerusalem. Ingon ana nga kanana ang kahasol, no? Ang ilahang na kanana ang nagian. So sa 40 versikulo 46 hangtod sa 47, muna na ang sa ikatulo kuno ka adlaw ilang nakita si Jesus dito sa templo. So ning balik sila, mga usak adlaw pa nilang lakat pauli, wa nila bantay, balik sila og another one day dito sa Jerusalem. Pag ikatulo ka adlaw, nakita si Jesus dito sa templo nga naglingkod uban sa mga magtutudlo sa kasuguan. Naminaw siya og nangutana kanila. Ang tanan nga mga kadungog kaniya natingala gayud sa iyang kaalam o sa iyang mga tubag. So mangutana mo ninyo, brothers and sisters, nga unsa man ni ka higayon na nga ngano man si Jesus nakatampo man dito sa kanana ang mga magtutudlo sa kasuguan, no? Magtutudlo sa balaang kasulatan, no? Mga pare siguro sa Diyusis o magtutudlo sa balaod o kisa pa ng mga dagko o punuan sa kaparian dito sa Jerusalem. So sa man practice anin nila ngano man taon si Jesus nga bata nakasulod man, naka-appeal man siya. Of course 12 anyos na siya, huna na 12 anyos makasulod sa kanini ang ilahang kuan pagbisita sa Jerusalem, no? Katong 32 kilometers, no? 20 miles o 32 kilometers gikan sa Jerusalem paingon sa ilang balay o musubra na gani na exempted na sila. But kung pananitan musulod siya sa radius, no? Palibot sa
templo sa Jerusalem, dili sila kanang exempted, kinahanglan gyud sila mo bisita. Tuluman ka pista, dagko nga pista sa akong istorya sa Passover, gaton to ang Pentecost o kanini ang the Feast of the Tabernacle, but i-require sila at least usa ka pista. Labi na ang pista sa Passover mo yung pinaka-importante. So nadi kana na ang exemption, but hunaw na sila ni Jesus, no? Sila nga pamilya ni Joseph o ni Mama Mary, kada tuig yun sila moadto. 80 ka kilometro biya ang ilahang kanana ang distansya. Exempted na yun sila, puro gaadto yun sila. So brothers and sisters nga kanana ang muna ni ang istorya ni ang kanana ang ngano man tuod nga si Jesus nakasagol man nila dito. Tako lang pangutana, no? Ang practice mangod sa mga Hudiyo, sa mga teachers of the law o sa kasuguan sa scripture, ang katong pinaka-bright nila, pinakapunuan, dili siya una ang mangutana. Magdiskusyon sila sa kasuguan o balang kasulatan, dili ang punuan o dili katong mga bright or mature na ang mag-una og pangutana, mag-una og istorya, but ang ilahan tagaan og mag-istorya katunto ang mga bag-o, mga estudyante pa o katong mga batan-on pa. So no wonder nga si Jesus, arisgado po si Jesus, kay balo man siya, nagtuon man siya gyud mo giuna og pa kanana ang paistorya o pagpapangutana. Na interes ang mga kanang magtutudlo o mga Hudiyo o atong mga kaparian dito, kay maayo magayud siya iyang pangutana, may pud kay siya mo istorya. Munto ang nakita nila nga tuwa si Jesus dito, no? Ug nagpabilin si Jesus sa iyang kanana ang pag-istorya dito niya, kay remember 1 week ba ni nga celebration nila unta, but nanubra gyud sila tungod kay naglami gyud ilang diskusyon. So kanana ang ingong bisas verse 47, ang tanan nga nakadungog kaniya natingala gayon sa iyang kaalam, no? So moto sa 48 hangtod sa 51, no? Sa pagkakita sa iyang gidikanan kaniya, natingala pud sila. Mingon ang iyang inahan, si Mama Maria, anak, nganong gihimo man kini kanamo? Nabalaka gayud kami kung asa ka sama sa usa ka inahan sa kung istorya na bisa kita ang mahitabuan ini, no? Mitubag si Jesus kanila, nganong nangita pa man kamo kanako? Wala ba kamo masayod nga kinahanglan anhi ako sa balay sa akong amahan, apan wala sila makasabot sa iyang gisulti. 5 ka, no? Mitubag si Jesus kanila, ngano nangita pa man kamo kanako? Wala ba kamo masayod nga kinahanglan anhi ako sa balay sa akong amahan? No? Tuod man kay si Jesus ang iyang amahan, mao man ang amahan dito sa langit, no? Si Mama Maria o si Joseph, foster parents naman din sila. Bethel, Immaculate Conception, nga anak kanang inahan sa Diyos. But ang amahan, siya mangyud ang gabuot. Sumuni nga, sa pista sa Santo Niño, nahimo ni nga balasahon sa pista sa Santo Niño. Kay, gipakita ka nato nga dili kita magkanunay nga naa lang atong pagkabata, no? Ang atong tanawon si Jesus ang iya lang pagkabata, nga usapod nga mapanamina nato, nga sundo nato, nga usa ka bata nga inosente, usa ka bata nga dili way buot, usa ka bata nga kanang obedient, dependent, humble, no? Dili makalihok og wala diha ang iyang amahan, dili magbuot-buot sa iyang kanang sa kabubuton sa Ginoo, but kanunay nagpalandong, kanunay nagasunod, kanunay kanana ang matinuman, gatuman, gatuman sa kabubuton sa kanana ang sa iyang amahan, masinubtanon,
Yun ana man ang ehemplo ang ato nakita kang Hesus. Karon 12 anyos na siya. No? Dili magpabilin lang usa ka bata. But iya yung tumanon ang misyon siyang amahan nga sa paghatag og kaluwasan. Ngani later on di nato mahibaw-an lang ni dako na siya nahimo siyang uh, kananaang 33 years or 30 years old nagsugod na gyud ang mission niya sa kaluwasan diha sa antos paglutos kaniya iyang pagpasan sa krus sa iyang pasyon ug iyang pagpakamatay sa krus ug iyang pagkabanhaw pagluwas kanato. So brothers and sisters, naa na siya sa iyang amahan, no? Kanana ang dili na siya kinanglan pangitaon kay naa na siya sa iyang amahan. Ug wala maka alinggat, wala makasabot ang mga katawhan labi na si Mama Maria o si Saint Joseph, no? Sa verse 50 apan wala sila makasabot sa iyang gisulti. O dito sa verse 51, may uban si Jesus sa iyang ginikanan pauli sa Nazaret. O padayon siya nga nagmatinumanon kanila. Kining tanan nga nahitabo gitipigan ni Maria sa iyang kasing-kasing, no? O sa versikulo 22, nagmaalamon pagayod si Jesus ug nagpadayon nga midako ug nalipay ang Dios ug ang mga katawan kaniya. And Jesus increased in wisdom and stature and in favor with God and men. So brothers and sisters, no, makita na to ang pagtubo ni Jesus. Human niya gi-assert nga ang iyang amahan, iyang gisunod nga tuan na siya sa templo sa pag-edad niya 12. Pagka-qualify na niya makig-istorya dito, adto dito o manudlo dito sa iyang kanana ang mga katawhan dito sa templo. Apan dili pa panahon niya. Munang nimbalik siya sa Nazaret. Nagtuon siya pagbalik, masinuntanon, gatahon sa iyang ginikanan, hangtod siya niabot iyang misyon ug nahimuot ang Ginoo kaniya ug ang mga katawan. So brothers and sisters, dako kayo nga kanana ang pagtulunan nga gihatag kanato nini, no? Dili permanente man ang ato ang pagsunod sa Ginoo nga magsunod-sunod lang ta o walay atong pagabuhaton sa ato ang kinabuhi. Ato yung buhaton ug unsa ba gyud ang kabubuton sa Ginoo, ang mission sa Ginoo kanato, no? Dili lang kita kanunay magsunod-sunod, mga followers lang. But ang Ginoo nag-istorya siya, unsa man nga gasa akong gihatag kanimo, nan sunda ka na, mao ka na buhata para mao ka na ang imuhang tumanon para mabuhat nimo ang misyon nako dinhi sa kalibutan. Pareha kang Hesus, no? Sa ato ang panimalay, nay gusto magpare, ayaw pugni. Nay gusto magmadre sa ato ang pamilya, ayaw pugni. After all, dili man kita ang nanag-iya gayod, absolute nga nanag-iya sa atong mga kabataan. Membro sa atong pamilya, kita tanan anak man sa Dios. Kita tanan anak man sa Dios. Binunyagan kita, gipakamatyan kita ni Jesus, gitubos kita, mga anak sa Dios. Pinagi sa bunyag, kumpirma o gibutan kita sa ato ang santos nga Eucharistia sa usa ka komunidad. Diha sa mga sakramento para maduol siya kanato, makaatiman siya kanato sa atong pagtubo. Pareha unta kang Jesus.
no? Dili na kita kanana ang masupilon, magreklamo apan ug unsay misyon sa Ginoo sa ato ang katawhan atong ihalad kaniya. Kung naay gusto magpari, gusto magmantri sa ato ang pamilya, willing kita nga ihalad nato sa ato ang Ginoo. No, dilingon nga masuko. Mahimo kayong gubot. Parehas sa Batang Santo Niño. Dili lang ang atong debosyon taman lang sa paglantaw diha sa bata. But ang iyang pagkabata nga dependent sa Ginoo. Iyang pagkabata nga masaligon sa Ginoo. Iyang pagkabata nga humble nga kanang pagpuyo, no? Anak siya sa Dios but nagpabilin siyang humble, no? Pareha kang Jesus. Yun na nanta ang ato ang paglantaw, dili magpabilin lang diha apan unsa man ang misyon yun ihatag nato tagsa-tagsa kay mangdagko magyud ta pareha karon dagko na kita panahon na kini i-review nato unsa pa atong misyon sa atong kinabuhi nan tabangan nato labi na karon kinabag-an sa atong katawhan wala makaila kang Hesus, no? Dako kayo o taas kayong porsyento sa existential nga mga kananaang baptized Christian or even Catholics that are no longer involved in the church, no? But they are very involved sa worldly nga affairs, no? Munang tanaw na to ang matang sa atong panggobyerno, matang sa ato ang pag-support sa atong katawhan, including matang sa ato ang simbahan. So brothers and sisters, mao na ang nahitabo karon sa ato. Muna brothers and sisters, sa verse 52, maalamon pagayod si Jesus og padayon sa pagdako o midako og nalipay ang Dios ug ang mga katawhan kaniya, no? Nalipay ang Dios ug ang mga katawhan sa iya. So, ang emphasize din niya is that kung iyang parents lang si Mama Maria o si Jesus ang magpadako niya, dili kayo ka na mahimo. Labi na, usap sa ato. Kung ang magpadako ang ato lang ginikanan sa ato, wala kayo mahitabo. No? But kung ang magpadako ka, naay grasya sa Ginoo, uban ang Ginoo. Labi na sa atong bunyag, uban kuno ang mga katawhan nalipay. Labi na sa atong bunyag nakitay maninoy o maninay. Ug uban pa sila mo hatag og pag-support sa pagtubo labi na sa formasyon sa ato ang mga kabataan ug sa ato, no? Nga mga nagtubo diha kang Kristo. Malipay gayud ang Ginoo, malipay gayud ang ato ang mga katawhan, malipay gayud ang tinuod natong Amahan dito sa langit. Brothers and sisters, salamat kayo o maayong gabi kaninyong tanan. Light them with my word. In the name of the Father, Son, Holy Spirit. Amen. Salamat sa Diyos.